mga jug hakot. Ita, na-flat pa yung sidecar dito. Na-flat. Isa kay nag-inuang ato. Lansang may naka-flat. Di ba kapanday? Bay. Oh, Unsa ka dring dam kag mga 2x2, 2x3, 3x3. payag ni bay. Grabe, Imo kung payag. payag dire bay sa bukid bay. Yanan ba sa mga sexy lady? Ay, murag maayo ginang idea ni mo bayda kay kanang makadata dia sa tong mga chicks ba kay Oo. ningaw kay diri bay na. Layo kay sa tong asawa. Mao lagi. Tuwa sila sa syudad na muyo nakita sa probinsya. Oh. Kay lag dili to nila gamiton atong mga helicopter o eroplano. Oh, Di sila motugpa diri sa yan diri ba? Layo. Oh. Di ka maipit, di kita maipit bay. Way problema bay. Di ka maipit. Speaking of chicks bay. Ay Sana na hapaway sa ay. Haway sa manam kagakot ka tanan. Hakot ako na plat lagi akong sidecar nga abangan dito. Na plat bay. Di kay nagplat ato bay. Dili bay. Adi man kapanday ang nakakuha na to kay lansang man. Panday sigurado ang panday. kuha na to. Oo, ang Lansang. buhaton na to ron ta. Relax ano sa luya kay ka. Luya lagi. Na chicks bay kato manginganlan nila kanang hindi punpun ba. Hindi pumpun. Oh, manginganlan lagi hindi punpun. Mating chicks siya ba nang anak dito bay nagdigitan ako. Ganahan ra ba ko na 60 bay kanang udak ko bay himsog. Kana Nya kanang murag mo mayon. Murag dili na to spaghetti ang sulubay kay gamay naman bihon na to. Bihon. Lami kay bay. Pasilan. Nanabay to ato na. Lami ara ba ng bihon? Ano ata ato na to? Itong ukyon ba kay mintras ka ng pagana ba pagana. Aw, atuon ay. Saan ko si Pangs ay napugos na kung ulit des probinsya pa hit kay din ako ng probinsya kay madot akong damage kit. Ano wa naman siya kanahon na balik na to sa Cebu in town. Uy, ang ako sus, ang ako mga negosyo dito ka na lang gibiyaan tungot ani niya magpaapas-apas tuning karaho. Pantay ka nag-asa kadapitan himutang ay. Ay, kayo mo magkagimuha ra uy. Kinsa man kung hindi ko na magyaw-yaw kuno te nga ang akong bana si Boy Pangs ning kung na ko na nagbalik na to sa syudad, kibiyaan ako mo gani, ako na lang ning apas, ako na lang gilunok ang ako ang pride, ako na lang mo dool are niya dito sa probinsya. Ano mong gipangita? O kung gipangita lagi og asa na to siya. Ako gani nangita ko sa kong bana kay bulag pa to ning lakaw. Ita mo kay uli-uli pa doon. Adaw nangit dili, wa pati uli. Ang ako mo gadlukan, basta gisalvage. O di ba nasgasan nga to dan, way kauban wala pa pidang ID. Boy dapita ka. Ano, lisod kayo. Paglukit in town. Maupo na ko, basin si Bipang sa anak na po. Swito ka diri. Wala. Hindi, sa una swito. Pero karon. May pakuyog na lang ta. Maram siguro. Masakapod na ka. Pwede na, Jud. Sige, sige, gula na ko. Hi, Inday Ponpon. Unsa ato? Ang kinaon diri na ipon. Mao ni bay imong giingon nga chicks bay. Mao ni si Inday Ponpon nga ang kinaon diri na ipon. Ana ipon dire. Gwapa, gwapa ay. Gapa ay. Gaba. Pero may na lang ni kay sawa. Oo. Pero kung papilian ko bay, Oo. kamatayon o kini? Pwede na basta kamatayon. Ula, yun na lang, tika. Ay, bay kay mura ba ning chicks? Gwapa Pwede ni chicks. komedyahan, Ray. Gwapa kay imong chicks basta way tapad. Maagad. Ayaw mo pagtapad. Kita ba eh? Tanawa lang ba eh. Akong giingon nimo, himsog. Lagi. Mao ni flavor of province bay. Kapayas. Di. Pinya. Oh, pinya ka ng... Pinya to. Kasoy. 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 Palwa. Basta na chicks diri sa probinsya di ko mulig syudad bay. Way Wala lamig na ba? Bangag. Dili na pangako eh. Transparent lang na yung ngipon dia Pita. dapita. Na, mahalon kay na. Patagoy ah, tagoy. Oh. Sige mo kagtanaw kanang Sa mana? Ay. Ngata na mo kung igat-igat. P-O-R-N. May ni bay kay dita maipit aning mananapa. Di ka maipit kung di ipiton ka na Di magkabangbuang ka dita sa maipit ani kay kung ngipon ni man siya maipit ani ngipon. Di juga Kuwangan man. Paon di juga gwantoy. Ah, kaya Sige na ba sige. Ay si Bibi ang full po kay sige ngisi. Kaliwat mo may anak kanang karanda ka na nasa 7-Eleven. si Day Oo. Pongpong. Ay mo din ako ya. Oh. Kaluhagan. Kaluha. Ha, si Piniliben. Ita ko man na. Angay. Ang Di kita maipit ani ba? ulit pa man mo no. Oh, alata pa may. Ay,
Namatay man toy mo uyab, nagipulihan mo glay uyab, namatay pud. Ah, patay-patay, ay. Yudo naman day kanon. Ansa. Mo nang ka ikaw ug magpabuang kag uyab. Di Ako, patay uyab. ko. Bago pa gani ko natugtog kag ngipon, nguyab na noon. Ako ani nga mong chicks ako. Pero Libayan man ang bibiampol ay. muli pa yun ay. Why, si Sarya? Ano ba di ka marigal? Ano kang karahuan? Ana, gitawag mama. Pagkaning lakaw, Gitawag ingon sa ka mo at mama, tukas manukan. Ang malagining manok, yung garahin mo nga ang malagina. Sa TV bibiampol. Usa mo diri ay. Ikaw, sumawa kay planong uli syudad. Ang atong diskusyon dito ha. Ako ang gibiyan tungod nimo. Ay mong mama. Sa iyong mama. Ay, iya akong asawa, murag. Unsa man sa anak nimo? Buntat pa kami. Ikaw sa. Gabi na day nga. Silang pamadlaw. May dagdag at mo ba na day nara. Lami aning Bye pagbuwang mo. bibiampol. Ay inday ponpon. Sa manit. Ay, sa tayo. Mama ni mo bibiampol. Ato alang ka, mapatay jud ka na. Labay nang bunal bay kay mabunalan ka anak Bye bay. mama, bibiampol. Mong kuan bay. Bye. Tarong na imong istorya. Basta Dagan. na gamay ha. Di ginako gyud. Oh, siya sana. Nagtahan na imo kuna day kay mungol pa mo syudad. Ay muli ka muli ka. Apila ni da. Ay, ibili. Ibili Ayo apila ni da kay mali. na. Ang angkay. Nilakaw na sila sa